sa mensahe, ang atuang pasikaranan isa pusol. Sa pag-adawat na to sa kag Kristo, pinaagi apostoles, kinahanglan ng ato pagtuo, mapasikat sa pagtukuranan sa mga apostoles sa propeta. No, mo na nga, ngano, unsay hinungdan, nga gipalakbay mga apostoles, aron tudluan ta, ako, ikaw, kita tanan, tudluan sa pulong sa Dios, aron maglakaw ta na magsunod sa kabubuton sa Dios, aron ta maluwas. Amen. No, dili na to hangad nga sa atong sarili nga unsa man bagay kundi ang ato nga mabuhi ang pulong sa Dios sa atong kinabuhi. Dili kay magalakaw tas kalibutan nga magbatuntag doktrina nga iyas kalibutan kundi doktrina ni Kristo. Sa panahon sa adlaw ni Noah, si Noah mga igsoon ang gisugo may tungod sa kaluwasan. Kaluwasan may tungod sa lunok. Gibuhat ni Noah ang arka subay sa pulong sa Dios, tama? Amen. Wala ilaing pulong nga ipaminaw kung di ka order sa Dios. Apan ang tao nga wala maminaw o wala mutuo, mipadayon sa pagtuo sa tulong ni Noah. Naluwas wala. Wow to? Wala maluwas. Mao sa gihapon karon. Mao gihapon karon na igsoon. Sa atong kahimtang kung di na mutuo sa pulong sa Dios nga atong ipadayon o atong ikinabuhi kung unsa ang role sa Dios, dili ta maluwas. Bisan pag natin reliyon, pero natin relasyon sa Diyos. Punta na naman, ang atong reliyon, dili magsubay sa kabuton sa Diyos. So kung duwa kayo madungga mensahe, puro na naglagbay sa kalibutan, ang imo madungga, tingog sa kalibutan, mo na di ka kapadayon pag-alagan. Pero sincero ka mo simba, maminaw ka sa pulong sa Ginoo, sa imo gawas kang malipayon, katong pulong sa Ginoo, mo to'y kanunay ni mo hinunod kay Diyos mag-insulti mo sa pamagitan nato.